Anya laki din! Nagsiglat kan, Uncle Pakito. Kaya nayat mo gaya man ni Vilma balikbayan. Ay, wala ba raw? Nasiglat at talaga na ito yung ulit tagmaw. Ay, naggana sa Uncle Pakito. Nakabaniit kayo iti ada yung ubengem iti da kayo. Sapay naglapa na babae ni Vilma. Sana ngagpilpili iti sana napintas sa babae. Gabi kan. Tikayat kaw. Dahil pang Miss Universe ti kapintas na buta. Kas kumaka ni Vilma. Isam na pailang may na mabalin mo na kamatisan. Anya, makamatisan ayamot ti isang Uncle Pakito. Kawin! Tikayat nasa wanday ta. Isam pailang ulam na. Naay, apay akat katawaan nakpakitaw. Anyat katkatawaam ay apakitaw. Ay, piman ka mo Fernando. Aging gay tawang pa'y jowa. Aha. Kita na. Upat ti jowa. Pasig dami na nagpipintas ka. Karon to pa ya makajowa ka napaklan kamot atok ma'am. Di nakman kantsawan pakitaw. Ay, aglati na ita espada, ano di mo asain? Anya? Ay, ayatan ka, Vilma. Ay na, di nakagkan di taman. Ay, nagpintas ka talaga, Vilma, mahal. Awan umasping iti kinapintas mo. Talaga, mahal? Wait, mahal. Nagpintas ka. Naidumduma ka, babae. Amang nukong kunam laang dayta. Gaputa balikbayan na ken ado ti kwarta. San man? Talaga nga'y ayatan ka. Apay, adda ka di manen kayat mo kanyak, pakitaw. Kwa, kayat ko ti kwarta. Ada kayat ko agatangan. Ibagam, ano mano ti masapul mo? Taipaay ko adagos, pakito mahal. 10,000 pesos, Vilma. Okay, itid ko adagos kun ka, mahal. Ay, agyaman ak mahal. Ay na talaga nga ay ayatan na may nga orela lakayanak nga adayaw nga mitisi ka. Ay na, nagtaer ka ngamin mahal. Ay, nagpigsa ti karisma. Patitam da ito akwarta, Fernando. Naisagsasangaribong pesos na nagadaw. Nagado akwarta pakitaw. Nangalaam nga iti day ta kwarta. Ni Vilma chicks ko Nasiglatak alalaki ko naman. May salakid day kaw. Hay, mang tinadagusan iti kwarta. Aya. Wala. Ituladin na ngamin Lakay kamutan nakas kanyak ng mawampay nubyam. Ay, kantyawan nakmanin ako nakpakitaw. Sige, panawan ka pa, Fernando. Mapaanak man pa iti ayan ti may sa chicks kaw. Kukuam latan ti umapapal kanyan. At ay sagot ko ken ka, Marimar, honey. Anya dayta, pakito, honey? Ito'y kita, honey. Ha? Dua sing-sing, ti sagot mo kanyak, honey? San adwa dayta sing-sing, Marimar? May salang dayta sing-sing. Agyamanak nga rod no kasta. Pakito, honey. Balitok ka di daytoy? Uwe, nanay. Balitok dayta. Napatag abalitaw. Akas mutla iti kinapatag mo kanyak. Sika talaga. Pakito, honey. Ay ayaten ka, Marimar, honey. Ay ayaten na? Nga oray ada diferensya ti panagkitak. Honey? Wen, Marimar. Saan aparikot kanyak ti panagkitam? Tinapatag kit ay ayaten ka. Di mo man ni pasikat kanya dagita nobyang pakitaw. Nakalaslas-tog ka, di ka mangaroon makaputaw. Ni manang met. Ni manang talaga
agpatinggagalaang iti sao. Ada-kaday nasikagam kadagitinobyam kat awampay mat. Ala ni Manang. Ala ni Manang, ada kuma nasawam kan anak mo. No talaga nasiglat ka. Nalaing kalaang agsaw. Ngam di mo mag-amaw timang sikaw. Anya laki di ni Manang kunaya. Takan tiyawan na manan. Isu garaw, dadi mo pang pangas kanyak dagitanobyam. Ay na, dakla kaya tagsaw. Ang mga no makasairak lang itirik na. Jak kaya ti agbasaw. Asino talaga ti kaayan ayat mo kada Marimar ken Vilma, Uncle Pakitaw? Ni Marimar ti kayat ko gabay. Nagpaiduma ti kinapintas na. Wana ang, Ngem, anya? ha? Kwa? Jakon baliksan ti kayat ko nga ibaga, Uncle. Agbaso lang tingiwat ka. Ay saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Mapantaman kidya ginom iti arak. Kakaiso na nga daman ng kwartak. Asino tinangted kan kay ti kwarta, Uncle Pakito? Siyempre, inted kanyak ni mahal ko a Vilma. Ay ha? Wen, kanakan. Umaykan. Intakag siyatid. Duamad kayam ano ang tipad-padigusam dito'y karayan, Tata Fernando. Kuha. Saan adwa tipadpadigusag anwang Marimar. May salaeng. Aya, kunak no dua, Tata Fernando. Nagsapa kamatin nga imbay naglaban dito'y karayan, Marimar. Awan, Tata. Ay, nakakayang naglablabahan ni Marimar. Ay na, nagpudaw gayam ti silang na. Nay, payakit kita anak matlatan, Tata Fernando. Kuha, ay, awahan, Marimar. Mababain ka manin kanya? Nay, 5 baga manin tiropam. Amaw, Tata Fernando, nagtaer kayo man. Anya, siyak, nagtaer, kunam, Marimar. Aywan, Tata Fernando, kayat ko ti lalaki nga upat ti matana. Anya, ay saan nga upat ti matag, Marimar, duwalaeng. Ay Sus, ay sus, ay na, inyad adda na tinagkayang, kat agparparang tinagpudaw aslang na. Apay ngay, jak matin malipatan din na pudaw aslang ni Marimar. Anya ka din tayo amarikritnak. Ay, agawid akitain. Sana balay, talapadigos ko matin din wangkaw. Agingga ka dita. Kat managbabain ka pailaang, Tata Fernando. Kwa. Hindi ka kumagbain kanyak, Tata Fernando. Ikang ka iti sabon, toothpaste, kan chocolate. Ikanak iti pasarabaw, Vilma. Wun, Tata Fernando. Adaw, iti pasarabokin ka, Tata Fernando. Agyamanak, Vilma. Awan ay nyaman na, Tata Fernando. Ay, sos. Ay, sos. Naglawa ti kamisita na. Kat agparparang timuging ti barukong na. Nay, napauli magkamutang, Tata Fernando. Kwa. Ay, kwa. Ay, sos. Ay, sos. Napayan, Tata Fernando. Awan. Agawid akon, Vilma. Ay. Ala, nabasamot tanda ta sa pinaw, Tata Fernando. Nakaisbukan samot
baligtan. Bitaw man nagbabain. Saan to Apolos ang makanobya? At dayta ka manain pakitaw. Kantsawan lak manain. Kasanwa di kakantsawan, Fernando. Agkatawanan talang maging katawan pa'y nubyam. Pakitaw. Kita na uray no lakaya kaon. At dapat lang gusto kanyang nga umubeng. Nasiglatak ngamin. Pakitaw. Ay, piman kamit, Fernando. Managbabain ka gamin. Imot Fernando di naggapoy di balay da Vilma. Anya nga itinaramin da dita. Dayayan. Nagpadayan. Nananata nagpartakanag na. Ay, kartingak ti mapandita balay da Vilma. Ang mga dadakas nga inaramin ni Fernando itinobya. Anya tinaramin ni Fernando dito'y balayaw, mahal. Pinakan ko iti chocolate, mahal. Anya, pinakan mo iti chocolate ni Fernando? Saan la chocolate? Timpakan ko kenkwana. Anya pa'y mahal. Pinakan ko iti imported amanay. Anya, pinakan mo pa iti imported manay ko nam. Wen, mahal. Kasta unay tiragsak na anakapangan iti imported amanay. Anya. Nagnanam ko na, mahal. Ha! Asinega ko ni balay da Marimar. Ni Marimar talaga ti kayat ka tanay dumduma ti kita pintas na. Nagamo pa iti ropa na. Ay, kartingak ti magna. Ay, mailiwak nga minan amakak. Ay. Nimot Fernando di naggapo di balay da Marimar. Na. Anya nga tinaramid na dita. Ay, darasak ti magna. Damagag ka ni Marimar no anya ti ginagara ni Fernando dita balay da. Anya tinaramid dito ni Fernando, Marimar, hanay. Pinadigwan na kiti naima sa sidaan. Pakito, hanay. Anya, pinadigwan na kay tinaima sa sidaan? Anya nga sidaan day ta, hanay? Sa bunganay, hanay. Nagimas ti dinengdeng sa bunganay. Nang rona no adda sa luyot na. Hey. Apay, nalpay mo tabaga, mamay dito'y balay, pakitaw. Ay. Nagunag data nga sina ay maun, pakitaw. Hey. Biyagaya. Apay aya, pakitaw. Anyat pagparpari ko tam. Masakit tinakam ko manang. Tapay, nagsasakit na kamaw. Makariknak mo iti panagsilaws. Anya? Agsilosak mo tayo. Asinaw, ti pagsilsilosam, pakitaw. Diyak kaya ti aramid day dya, Fernando. Ni Fernando, uyawam, ama nagbabaeng, kentok ma'am. Uwain manang. Apay, anya ka day, ti inaramid na ya. Simrek nga ron iti balay da Vilma. Pinakanmat ni Vilma iti chocolate. Anya? Ay agsilosak ka talaga. Diyak kaya tinaramid day dya, Fernando. Ay na, nagimas ti mangan iti santol. Nagsamay. Ha, nasamit ko nam iti daytakan ka nam asantol, mahal. Ay, hindi na ko nawagan iti mahal, tatapakitaw. Tatapokito ko nam matain. Hapay ngay. Gaputa, ag-break tan. Anya, ay saan na mabalain? Diyak kaya ti makiwin na swasken ka. Hindi ka na iayataw. Addan sa balay ngay ayataw. Anya, sino nga ti sa balay ngay ayataw? Ni Fernando. Isu ti ama ti sikugkaw. Anya, masikukan. Ni Fernando ti ama na. Tatapakitaw. Nasigsiglat ani Fernando ngam iti sika. Ha?
Masikog ka mo, Marimar. Sino ti ama dahi sikog mau? Ni Fernando, Tata Pakito. Aniya, ni Fernando tinakasikugkan ka. Inawagan nakpayan iti tata. Wan, gaputa makiwin na swasa kun ka. Tata Pakito. Ay, sana mabalin tayo tao. Sana mabalin. Ay, sana mabalin. Naon na anak ni Fernando. Sabay ni Marimar ti kayat kau. Anak sakit tinakam kau. Yak maaklaw na nagtinag lang nagitinubyak ka ni Fernando. Ngayon nayayaw ko ama nagbabait. Sanak matgayam ama sikog Fernando. Natilila ang tiriglak. Ay na, agyaman akno kasta, Marimar. Pakawanan Marimar. Apay? Amumon siguro, hindi may papankin ni Vilma abalik bayan. Siyak ti ama ti sikog na. Anya? Sapay la ko mata maawatan nak, Marimar. Waswasan tan ti relasyon ta, kat agkalay sa kamin iti mabiit kin ni Vilma. Fernando. Pakawanan nak, ngamnas kanya agsinatan, Marimar. Ay, maawis kan tao, nagkalay sa kami kin ni Vilma, Pakitaw. At daw iti wedding invitation, Tata Pakitaw. Umay kantua, nagkalay sa kami kin ni Fernando. Agro nga ab kamatan, Pakitaw. Nay, agro nga ab kamot nga agpaisaw, Tata Pakitaw. Nagsakit at talaga. Ng advance happy wedding lang ka na kayo na doa. Isa na nasakit tinagam ka. Naklon ka na talaga. Saan kami? Ngagkatuluyan ka ni Vilma. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Nasiglat versus managbabaeng. Dito'y drama tayaw, anyalaki din, insurat ni Teatina Minises. Isagsagot ka na kayo, di Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang taraban.